Lisod mga kaigsunan. Sa unang panahon, sa gamay pa ko, ingon ako papaman. Ako mo na pinaka-bright sa mga. Ginahan ko mga kaigsunan. Sa kadlaw, gisugo ko sa akong papa. Ako yung pinaka-bright. Sugod ba dyan kay 4 years old pa ko mag-isunan. Active na ko mag-memorize ba? Ingon ang papa. Pabalas na libig kay imong nanay na sakit. Active na kay bright man na, pamemorize na na. Unsa na nitong tambal sa ilanat sa unang panahon? Common na tambal sa ilanat. Aspirin, tablet. Ito ba ang tablet? Ingan po ito nga. Uban sa akong maguwang. Tulungin na kayo sa ikaw, ko, mga laki na ako mga igsuon na permitin na ako ikasusunod. Kaya ako naman ang pinakagwapa dito. Kaya akong may budget. Saan ka na naman sila bintina? Ito mo na ang gikan sa mobile sa mga tayo pasaka? Pag-abot na lang, memorize mo sa bahay ng igsunan. Aspirin, tablet. Aspirin, tablet. Aspirin, tablet. Ganun kayo ang magawa kay gawin man nakikiligan. At siya na pag-memorize, kay bright naman ka. Gawin kayo mga tulong. Mag-memorize mo kay bright. Di naman. Di ba? So, alin na kayo igsunan? Pag-abot sa saka naman sa paklid, alam mo lahat ng biyabas. Ingon na ikaw magawa kay saka sa malukadoy. Ikaw kay bright mag-memorize na kanina. Kaya yung sa papa, mag-memorize na kanina ng palito na to. Memorize na ko. Natintal na ko ng exam. Saka ko dito sa biyabas. Pwede ko yung gano'n ng biyabas na nang ginan na ko. Likukon sa ilaalip. Ubos ila may binti na djuma. Daghan ang mga examan. O daghan ko na ibungon. Pag gumanan ka ng biyabas, kaon yung bungon. Pag-abot na mo dito sa ila ni Tapat na Almida, tindahan nila ko na ni Dunyo. Dunyo Tubo. Umaaogangan ibalang ni Ropa Tubo. Agoy, ang naman dito nakalimot na kumakaigsulat. Masa itong paliton? Huwag na ka na pulo na sa biyabas o buongon! Ay nga dito, ayun patang magawa nga. Bright ka, wala nga yung pilit mo ito. Ego, ay pilit yan. Ay nga nasi, dako magbisan mo siya yung mga kaigsulat. Mga bata, kung sa isang paliton. Galing bata ka sa ninyo, Regine, alam mo mga pangabana. Ano nga, palit pilit. Tagaan na mga kaigsulat ng pilit. Luksong kami, bit-bit sa pilit. Kaya ba yung sa pilit? Kaya ba nagmalagpit? Pag-abot sa bayay, grabe na makabigo kay ito nga sa sako ang mga gibidaya nga bumon o ang mga bidyan ng mga barupon o mga biyabas. Palabas, kung sa akin yung mga bata palagi. Naalala ng papa, mas papa, kadyo kayo yung siya nilabot. Haman siya pinalit. Ani anak pa, pilit. Pag-iwang pilit mga kaigsunan, pag wala kami, bagbagi ko mga anak, pilit kasi mga kaigsunan. Dinaan sa sumaya ang pilit. Kaya naman, nawad mo pa, kuna-kuna. So, simple lang ang kadyo mga kaigsunan. So, ani, ang atong titik makita sa Proverbio 4:23 na nalingon. Ang pinahimong kasing-kasing sa tanang pangsigamot, kagikan ini, magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Yan mo maglibog mga kaigsunan ng atong uluhan. Ayaw kawala sa inyong huna-huna. Don't lose your mind. Pero atong ang titiks, kasing-kasing, nagpinteres sa kasing-kasing. Mag-amot ang mga kaigsunan. Lord God, this moment we need your guidance and Holy Spirit, Lord. Please pour us your overflowing wisdom and balance that we understand your word. Ano mga kaigsunan? Una-una to ang heart. Magpasa siya. Kung atong balikan sa grade 3 ng mga kaigsunan, grade 3 nga sikultian, ang atong kasing-kasing, kung unsa kadako ang imong kumo, mao ang imuhang kasing-kasing kung gamay pa ka. Pero kung dako ka mga kaigsunan, dublihon mo ang imuhang kumo. So, imong anak kadako ang imong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing naghatag tiniyong pop na dugong alang sa ato lawas mga kaigsunan. O bunya, pila man ay kaminotos siya mo pa. Sa in 1 minute, adunay 70. 70 times, hindi kayo 70 na, 70 times in 1 minute bumpak ang ato heart. O buhatag po niya siya 1.5 gallon of blood. So,
amnesia. Onya, kalusami siya muturok mga kaigsunan. Upat palang nakasimana sa tiguangkan sa imong inahan. Ang heartbeat, diyan na magpitik na mga kaigsunan. It's amazing. Ang pinakayunik pagkagudbay sa atong heart, kailangan siya gitawag of electrical system or electrical capacity na bisan pa siya mawala sa atong lawas, siya mo pump gihapon. It's amazing because the power of God. So, unsa may connection ba daan sa atong mind? Ladyo naman ang mind kung sa atong heart. Kung ay sa science mga kaigsunan, na siya gitawag na brainstem. Kanang brainstem, mo na siya yung umigikan sa ato spinal cord at sa atong kasing-kasing nga diin mo yung hatag ka na ito of heart rate. Kanang atong mga usay atong matupagpitik ang atong kasing-kasing. So, ingon pa nila sa science na heart and mind are intrinsically connected from each other. So, dili na siya bugtuon, kaya naman, dili na siya yung mabalis, kaya na sila yung mga kaugalingon na function. So, kung sa atong pangasulutihan, ang atong mind, mao ang commanding in chief. Apan ang atong heart, mao na siya ang mahatag na nato o breathing. Ang atong mind, naghatag na nato kung sa mind. Ang atong panguna-una, naghatag sa ato ang atong mind, naghatag o panguna-una sa atong mga critical thinking, mga analysis na sa atong mga decision making. Sa part sa brain, kung sa may nakalina na sa brain o sa mind, ang brain mga kaigsunan, na siya ay gitawag ko, muna yung organ na atong mahikap. Kanang natin gitawag atong mga color brain. It is physical na siya mahikap na ito na. Pero ang mind, kung sa man, dili natin mahikap. Kaya naman, ato lang na siya ma-feel, ma-enjoy. Inana ba? Kasi ng love, hatred. So, apil na siya sa ato ang mind. O niya, di po na siya pwede magbuwag ang brain o ang mind dahil they are connected from each other. So, di na siya intimate mo na sa mga kaigsunan. Magkapalihanak sila. Kung paras pa sa atong babaw, atong dila. Example. Atong babaw, atong dila, kung bayan na dila, makasulti pa dili. So, dili na. So, dili pwede nga ito na siya kuhaon. Unsa man nga mga matang sa atong huna-huna, ang atong kanunay na ginagamit adlaw-adlaw sa atong panginabuhi. Ano na yun na? Negative thoughts. Negative thoughts, api na diha, pagka-irritable nimo, pagkasuko, kanang mga bad or mga negative thoughts or negative thinkings na itong mahimo mga kaigsunan. Kanang nilad. Positive thoughts, kanang mga malipay ta. Di ba? Magkaunang ta. Napagitawag mga kaigsunan o imaginative thoughts. Kanang imaginative, kanang galing nagsulat sa Harry Potter. The best imaginative na siya mga kaigsunan ng writer. Kay kinsa may mga nupan ng mga silhig, mga wakwak na mga kaigsunan. Di ba? So, imaginative ang usay na muna-muna. O napagitawag mga kaigsunan nga realistic thoughts. Kanang tinuod na ikaw, magusulti nga, dili man ka, tinuod ang iyang ipang sulti. Apa nasa man anak sa ato ang atong mahimo adlaw-adlaw mga kaigsunan. Naiusa na ingon. One of foods na still rooted in our hearts and mind. And what kind of growth is that mga kaigsunan? It is myself and yourself. Kaya naman, ang ako decision, di na pwede nga madesisyon mo. It is rooted individually sa ato. So, mga gusto sa Ginoo mga kaigsunan, nga katong kasing-kasing na nasulat sa Jeremias 69 sa Tibingan, kasing-kasing nga malimbungon. O kinsa may nakaibalo na sa cheese? Only God mga kaigsunan. Kani kasing-kasing nato kaniya sa ato din karon wala na siya ito kinabuhi. Apan ang atong panghuna-huna mao ka na ang atong pagsabot. So, grabe ni kanindot mga kaigsunan na mensahe karon. So, nakasabot ba kata sa atong ang kaugalingon karon. So, nagikon ang atong mind, na conscious mind, na subconscious mind o unconscious mind.
tulong ka party man kayo sa atong mga pangulang na. Apan, sa tunga-tungaan ang atong mind and brain, na itawag na siya heart and brain neurodynamics, in which our decision and remember making na anak na mahita mo mga kaigsunan. Wala itawag na the making of emotions. Kung mauna ka kasing-kasing ang ipangita sa Ginoong alam ka na to. Heart and brain neurodynamics. Sabi ko yan mga kaigsunan, unsa man ang buot pasabot sa hunahuna o kasing-kasing sa inyong karon. Unsa ganito? Which part of the brain nga nag-control sa atong heart? Nga mag-connect sa atong brain? Unsa tama ka na? Brainstem. O, si Makal na kayo yung Nadiana. So, na siya yung automatic function para sa atong kinabuhi. So, kinahanglan di are connected. Unsa man mga kaigsunan ang giingon sa Biblia, what God says about mind. Proverbio 19:8. Kadtong magabaton og kaalam, mahagugma sa iyang kaugalingong kalag. Apan kadtong magabantay sa salabutan, makakaplag sa kaayuhan. Karon mga kaigsunan, nangutana ko. Unsay pinakadako nga activity sa kalibutan karon nga involve bisan batang gamay? Dua, cellphone. The most addictive activity in the world today is naghimog cellphone ka dyan, bisang batang gamay. So, wala tayong exempted anak mga kaigsunan. Nakangabang atong panghuna-huna diyan sa tilan sa Ginoo? Nawala ba itong panghuna-huna sa tilan sa Ginoo? Absolutely, nawala dyan mga kaigsunan. How does God our hearts and minds? Gibantayan ka sa Ginoo imong kasing-kasing ng atong kasing-kasing? Yes, because God is God of peace. Naas ka mga kaigsunan. Mana na yun nga si King David. Sa Ginoo ni King David, hanggang ni King David mga kaigsunan, kung naamay Biblia na. Salmo 139:23-24. Unsay gingon sa Ginoo? O unsay gingon ni David? Susihan ako o Diyos, o hibalungi ang akong kasing-kasing kita. Kung nakasaya ta, may Ginoo susihan? No! Mutago po ta mga kaigsunan. Aktik lang ta, bantay sa mga sayop sa kauban, apan atong kaugalingon. Wala na itong ibalwita. Diba? And it is very common, di nga naman. From the Garden of Eden, sa naman sa creation, sa pagtawag sa Ginoo, where are you? Our first topic, diba? Where are you? Kung sa tubag ni Adan? Nanamo sila. Si Eva, manggod. So, dikta ka, ma-accept sa atong kaugalingon nga, sayop, ato sa ubang tao, abdikta. Correct mga kaigsunan? Ang correct karong panahon na, please, evaluate ourselves, including me. So, nindot mga kaigsunan. O sa kaingan, mayroon ka sa Ginoo, so siya ang akong kasing-kasing ko, hipaluy ang akong kasing-kasing Ginoo. So, dahil ko hipaluy ang akong hunahuna. Pero kita, gagmay pagsulay, asa naman tama kaigsunan, wala na. So, i-encourage na ang sulat ni Salmista David. 24 kalagingon. O tanawag kung tanako, aduna ba'y dalan sa pagka-dakutan? O manuy ako sa dalan, nga walay katapusan. Amen mga kaigsunan? Piborito natin nga teksto. What is left in your mind and heart to God? Unsabay makapataas na nimo mga kaigsunan. Sa atong tindis of prayer, na-lift na ba ang imong mind o heart nito sa Ginoo? From day 1 up to karon. Unsabay so to ba? Through prayer. Mao na natay prayer request of prayer band. Prayer is the raising of our hearts and mind to God because we want to talk to God. We are able to speak to God directly and we listen to His Word. Ang problema na mati ba ta wala. Itudloan na pagampo mga kaigsunan. Our Father who art in heaven. Memorize na nato na wala. Pero ang atong pagampo, selfish prayer.
mga prayer request? Prayer request na to sa church? Church, world, hindi rin kalibutan mga kaigsonan. Hindi nila lamang hindi nila sa season center. Church, world, mga kaigsonan. 10 days of prayer back to the altar. Praise the Lord. First thing, kung saan may gusto sa Ginoo mga kaigsonan, God wants us to reunite with Him. Kaya nga naman i-reunite mo ka mga kaigsonan. Nawala na ka mga kaigsonan. God wants us to remember. Kung saan man, sa dinlay, God wants us to start our day with Him. Diba? God wants us to go back with Him. Ano babalik ko ng mga kaigsonan? Kahit kita nawala na sa Ginoo. And God wants us to watchful and ready. Kag mag-alma gabi. Nindot mga kaigsonan walang mag-alma gabi. O karon, sa paman, God wants us to, sa paman, to have a personal devotion and family worship. Karon mga kaigsonan, kung sa'yo gusto sa Ginoo ipabot niya kanimo. God wants us to keep our hearts and mind pure. On sa gingon sa Deuteronomy 10:16, God needs a circumcised heart. Kanang pure ba? Kung pure, tinuod, walay halot mga kaigsonan, di ba? Ganahan mo na. Ganahan ka na mga kaigsonan, kaya mo nang ikinahanglan sa Ginoo. Unsa man mga ito pag-control sa atong mind? Now, we are manipulated by high technology. Tinood, dili? Tinood. And this is the reason why Satan was happy, or is happy. Unsa may una mga kaigsonan? Talk to him. Kay gusto sa Ginoo makikistorya ang Ginoo sa atong problema. Magagpa sa ato ang matanong gayna, God wants us to spend time with Him. To talk with Him. Ang problema na sa ato mga kaigsonan. Ikaduha, read the Bible. Wala na tayo basa-basa.